cut. Hi guys! Welcome back again to our channel, and for today's video, we will accept again the challenge of Whisper Challenge. Okay? And since di na ko himo ang Whisper Challenge kung ako ra isa, I have here my squad. Woo! Squad! Taran! Aray! Hi guys! Welcome back to Whisper Channel. Dili ko ba ko Yes, man ko. So, dapat appear. Mas lagi kay ko. kami ang Nga na laging... Dako na mo guys, naka-team nami. Bunot-bunot mi ganiha. So kami partner ni Grace para pa siya mi katason. O sila! Ano? May na lang. May nalang gani kay Dito kayo katason. Look at. Look at. May gani kay di siya patas anay. So, partner sila, partner mi og magbato-bato pick og kisay mo una. Sige. Opo de. Ah, sige, game. Game. Bato-bato pick guys. Go Piyay! Lagay, go, Piyay! Saan man eh? Bato-bato pick. Kisa Ang ka ba? madaog, kauban ta bato-bato mo. Ang madaog, unsa man? Katulora? Kasa Wala ra? pag mo sa house na. Ang madaog. Ay, pa-decide yun sa'yo na. Oh, sige. Ang madaog, may mo-decide sa'yo na. Okay. Tadadeng! 1, 2, 3, go. Bato, pick! Ang daog si Biyay. So, unsay mo desisyon yay? Una mo! Okay, Onata, guys. Una mi. Okay. Ato na ning... So, guys, ang mechanic sa game is nasa duha ka category. Songs o Bisaya phrase. Okay, so kada category is nasa 2 minutes nga tagnaon. Puli-puli siya na partner. So, ang kada partner kita siya ay headset. Nara po headset sa pikas. I-play ang music. Nga na siya na tagnaon. And then, pwede mo pass o katulo. Pwede mo pass o katulo ang player. Ana siya. And, ang kinadaghanan ng matagnaan, so sa tag 2 minutes nga time frame is maol madaog. So, moto siya. Let's begin! Big alon na! Big! Big! Tekasan. Kadugog dito siya. Big alumni! Big yellow taxi! Oh, yes! One point, next. Padaghanay man, padaghanay. Ha? Ha? Ice cream! Natawa na ang headset na ba para katungog ka? Undescribable. Seconds, 50 seconds. Visible. Indescribable. Oh, yes! Next. 35 seconds. Haso na! Haso na! Oh, play. Papetsura ko nimo. Guwapo. Ako na! Ha? Ako na. Dali, guys. Dali! Taasan niya ay! B? 5, 4, 3, 2, Bilanggo! 1. Correct! Time's up! Sa wala ginitingog. Time's up. Bilanggo sa Pagigog. Next category, Bisaya phrase.
Yes. Okay. Wait. Ready. Ready. 1, 2, 3, start! Kami na lang kay kuan gani kanang katawan. Hoy! Huyo. Ha? Huyo. Gagay, whisper! Onggoy! Huyo. Oh, hoyo hoy! Dongoy! Duyog. Ha? Dugong! Duyog. Pass! Buwang na! Palihog! Ha? Palihog ang bingi ko? Ah! Palihog likayis ya? No! Hinay-hinaya! Magdamag ka! Dali! Pagstorya! Oh. Moro to? Unsa man to? Balik ka. Pagpalihog, hinay-hinayi, ang pagstorya. Ha? Ay, atay! Hinay-hinayi, hinay-hinaya, ang 30 Storya. seconds. Mo na to! Play. Isa pa? 30 seconds naman. seconds. Matahom. Patahom? Mama. Oh, guys! Pababa! Matahom. Asa mo pababa na Pagtagom! Matahom. Patagom! Ma! Ma! Matahom. Patahom! Sama. Sama! Sa imo pahiyom. Pahirap. Time is up! Matahom sa imo pahiyom. Okay, Duha mo, oy! No, one. Tangtay! Ay! One. Dali! Born. You. For you. No! Born for you! Pali. Ah! Light. Late. Lat. Ha? Let me be the one!Agawa mo na eh. Daman. Who? Han. Oh! Ano ka, Bibo? Siya mo na mong. Pamastos. Wait. You're now! Lagon kay ilan no? Sayang ka. Sayang kayo. Ato ah. Sorry, dami. Wait, ayaw mo! Story April. Rolling in the deep! Dagan ilo. Pansamantala. Nalingaw lagi sila dum. Nalingaw sila. Patamin na. Kami nalingaw. Baby blue eyes! Dagan ko ng road. Ano man eh? Oy, challenge. Ha? 4, 3, 2, 1. Zero. Time's up. Isa ka mo. Nangamingoy. Di na sa video eh. Ato na ning pagmo ng video. Bata isa, guys. Anong May Bisaya? isa oy. Oh, Bisaya. Very easy. May isod po na. Isod po na grab ko. Oy, luya po na, oy. Kakatawa niya. Padaog pa. Sige, start. Oh, ari.
kuan jud sakit kayo. Ina, start to ha. Start guys. Wapa. Okay, start now. Time's up! Timer, start now. Now. Ambot sa mo keyboard. La. Kasweet ba? Kasweet ba holmigason nga? Okay. Ha? Ang kalayo ni kalatkat sa bulungbong? Unsa man na? Ang kayo ni katkat sa bumbong. Ah, okay. Sunod. Wait lang. Maghinay na sa friend kay dito. Chill game. Kabilat-bilat na Ay, ito isa. kanina. Ay. Asa. Asa ang. Bangan. Pakal. Asang pakal. Familiar lang di. Mga pakal sila. Naaman ni sa itong gisearch ganina. Sige. Nag-search mo. Healing. Ha? Maot kagnaw? Maot sinaglaw. Maot kagnaw. Klaro. Maot kagnaw. Maot kagnaw. Maong wala ko uyab. Ha? Maot og naong. Ang wala ni subscribe. Bye-bye. Maot og naong wala ni subscribe. Bye-bye. Okay. Yay! Isa sa chill. God, easy. So, to guys, sa building. Mo na ilang nong. Mo na ang naong sa lapildi guys. So, keep on watching. Sino ni may manggudugay? Oh, guys, kinala mo. Sisihan natin. Huwag na building. Bumatawan pa pang kape. Everyone. Katawanan kayo. So, kay nadaog man sila, we will face our consequence. Yes. Saan biyay? Sa mantiyay. Yay, palira. Ipo sa hello guys, video takeover, vlog takeover. Kay napildi ang duha, Noemi and Grace, the first team. So, ako si April, come here. Yes, sir. Nami challenge nila kay hate kay nila mo sayaw, hate nila mag-TikTok, kami na daw mag-TikTok. So first time nilang mag-TikTok kasi lang duha. First, they will dance 3 dances. First kay una-una, isa ka dance ka Noemi, isa ka dance ka Gagay, ka Grace. Then pangkaduha or pangkatulo sila nang duha sabay. So, guys, worth it na pong pagkadaog ni April, galisod kayo ilay pahimong tanamo. Mag-feedback guys, kung saan to. Mag-feedback pero Abangan ang TikTok ni Gagay at ni Noemi. TikTok of the mag-best friend. Yes. Diba? And it's a good idea na nag-daog. Oh my God. No, TikTok. No. Diba guys? Challenge is challenge. Yes, this is for the vlog. Okay, goodbye. Yes. Yes, it's the challenge guys. So they must do it. And Noemi is trying to huna-huna if kaya ba niya. Are you okay? I think it's the challenge girl. And the other one is eating. Asa man guys, kaya? Kaya mo ka. Gutom kayo. So, kuan man dito guys sa mga gusto. Palutuon na mo sila o palutuon ang tato na mo sila o paniud ko. Kasi saan? For 2 days niya. Nakaduwa pa meningon na si Grace nga pasayawon. So, nakanahon na ko TikTok. I hate yun nila. So, just if ganahan mo guys nga, daghan pa mig mga kabong buhagon. Ayo eh. Don't forget to subscribe and channel Pinoy! Sige, mauna to guys! Bye-bye! Bye-bye! And See you on our next vlog! yes, see you on the next kalokohan.
Bitaw, bye-bye! Bye-bye! Like a Hellcat.